So, good day, ma'am. So, today, I am going to report the Title 11 with 3 articles. Article 333, 334, and 335. So, Title 11, Crimes Against Chastity. When we say crimes against chastity, what comes first into your mind? So, crimes against chastity, it is a sexual relation and exploitation to another. So, sa dali nga pag-istorya, pagpangabit, pagpangita o kaparausan para masatisfy ang iyahang kaugalingon. And it is really violate the law. Ngano mangita ko man kaglain, nga ninyo naman di ay ka. So, sa Article 333, who are guilty of adultery? So, adultery, familiar na kaayo siya, no? Kay, mostly sa panahon karon is daghan na yung mga hitaboan ni, daghan kuan og adultery. So, unsa man jud ining adultery? So, adultery, it is committed by any married woman who shall have sexual intercourse with a man, not her husband, and by the man who has a carnal knowledge of her, knowing her to be married, even if the marriage be subsequently declared void. So, ang adultery is ang pagpangabit sa asawa. Nangita siya og lain ka sexual intercourse para masatisfy niya ang kaugalingon. So, ang kaning adultery is committed siya sa married woman. And then, nakipag-sexual intercourse siya sa lain nga dili iyang husband. And ang katong kabit nga lalaki is kabalo siya nga ang kaninga babae is already married na gid siya. And but still gipadayon gihapon niya ang kanang iyahang kagustuhan nga makipag-sexual intercourse siya sa married woman. And naay dako ayo nga pangutana. Who are guilty of adultery? So, kinsa ang kanang guilty sa adultery? Ang asawa ra ba? No, dili lang kay ang asawa ang makasuhan og adultery. Makasuhan pod ang kabit. Kay ngano? Kay ang kabit is already know nga siya kanang ang babayi is already married. So makasuhan jud siya kay since naa na siya kahibalo nga ang kanang nga babayi is minyo na gid siya. So makasuhan silang duha og adultery. And asya shall be punished by prison correctional in its medium and maximum period. So makasuhan siya og kanang prison correctional 4 years, 2 months, and 1 day to 6 years. Since maximum period man ang niya. And only the offended spouse is authorized by law to initiate the action. So, ang pwede mo file sa complaint ani is ang only the offended spouse. So, ng offended spouse, mga na siya ang bana. So, ang bana is pwede mo file og complainant against sa iyahang asawa og ang kabit. So, naay question diri. Is it necessary in the commencement of a criminal action for adultery that the marital bonds between complainant and the accused be unsevered and existing at the time of the institution of the action by the former against the latter? So, daw, sa time nga ning-file og kaso ang husband is kasado pa ba sila? Kasal pa ba sila? Legal pa ba ilang marriage? So, base sa libro is yes, legal pa ilang kasal. Kay sa time nga ning-file og complaint ang husband is kasado pa gid sila ato. Kay dili man pwede mo file og kaso ang husband if kanang divorce na sila, kanang wala na bisa ilang kasal. So ato nga time is kasado pa gid sila, legal pa gid ilang kasal ato. That's why nga kanang ato nga time is kanang legal pa jud ilang kasal. So next is there are 3 elements sa adultery. So first is that the woman is married. So minyo na gid ang babayi. Second is that she has a sexual intercourse with a man
not her husband. So nakipag-sex siya sa lain nga dili iyahang asawa. Third is that as regards the man with whom she has a sexual intercourse, he must know her to be married. So ang lalaki or ang kabit is already know nga ang iyahang nakuan is already married. So that's why nga both ang kabit ug ang asawa is guilty sa adultery. So next is Article 334. So concubinage. So unsa man ang concubinage? So concubinage is any husband who shall keep a mistress in the conjugal union. So ang nakakumit ani is ang husband na pod. Ang mas worse ani is ang mistress is gidala niya sa conjugal dwelling. So unsa man ang conjugal dwelling? Ang conjugal dwelling is kanang balay sa mag-asawa. Gidala niyang mistress didto and dito sila murag nagpuyo or shall have sexual intercourse under scandalous circumstances with a woman who is not his wife. And nag-sex silang duha in a way nga makaulaw jud bitaw kayo and ang ihang na sex is dili jud na niya asawa. And or shall cohabit with her in any other place. So kanang murag kuan sila nag-live in as husband and wife, but sa kuan jud is dili jud na siya pwede kay ang husband is already married na gyud siya. So dili jud siya pwede nga mag-uban ang kabit ug ang asawa ang bana. Kay since ang husband is already married na gyud siya, na siya asawa, na siya pamilya. So dili jud na siya pwede. So punished by prison correctional in its minimum and medium. So the concubine shall suffer the penalty of destierro. So when we say concubine, unsa man yung concubine di ay? So ang concubine is other term of mistress. So pwede siya kanang shall suffer the penalty of destierro. Unsa man yung destierro? Destierro or banishment. Kanang pahawaon siya sa lahang lugar, kanang dili na siya magpakita. Dapat dili na gyud siya kanang magpalayo na gyud siya, dili na siya pwede mo balik sa kanang balay sa mag-asawa. Kay since kanang ang iyang manggong penalty is destierro or banishment, palayason. So next is cohabit. So when we say cohabit, it means to dwell together in the manner of a husband and wife for some period of time. So cohabit means to dwell together, magpuyo, mag-live-in as husband and wife for some period of time. So mao na siya ang cohabit, kanang mag-live-in as husband and wife. So next is condonation. Condonation, the forgiveness of a marital offense constituting a ground for legal separation, or stated in Bouver's Law Dictionary, page 585, condonation is conditional forgiveness or remission by a husband or wife of matrimonial offense. So, ang condonation is forgiveness, pagpasaylo sa asawa sa ihang bana nga nangabit. Ang nganong na yung mga babae kay ang mostly sa mga babae is suffer kanang soft kaayo when it comes sa ilahang loved ones is dali ra gyud sila mobigay kanang dali na nila magpasaylo and mo jud na siya pinaka worst nga sakit sa mga babae ang kanang dali magpasaylo. Next is naa siya elements. So naay tulo ka elements gihapon. First is that the man must be married. So minyo na gyud ang lalaki. Next is that he committed any of the following acts. So keeping a mistress in a conjugal dwelling. So kanang ginapastay niya ang ilahang mistress sa ilahang conjugal dwelling. Next is having sexual intercourse under scandalous circumstances with a woman who is not his wife. So nag-sexual intercourse sila in a way nga ulaw jud kay siya. And kato siya nga nakapag sexual intercourse is dili niya
wife, dili niya asawa. And number 3, as regards the woman, she must know him to be married. So the mistress is already know nga that man is already married, but still gipadayon gyapon niya ang iyang kagustuhan nga mauban atong lakiha since ninyo naman di ay. So next is kuan. Naka-state sa sanbida nga adultery is more severely punished than concubinage. Naka-state diri no nga ang adultery is more punishment than concubinage. Ano ka? What do you think? Ano ang adultery is more severely punished than concubinage? Kay since ang adultery is committed by the woman, the wife. So, once nga ang nagbunga or naburusan ang babayi sa yahang kabit, so automatically ang bata is ma-apelyido gyud na siya sa yahang husband. And ang husband is siya ang support sa bata. Siya ang magpadako, siya ang magpakaon, siya ang provide sa mga needs sa bata. So maong naka-state sa diri nga adultery is more severely punished than concubinage. Kay tungod once nga magbunga naman ang once magbunga ang pakipag-sex sa married woman sa iyang kabit, so mas jud ang adultery than concubinage. Kaya ang concubinage man is kanang sa husband, so pwede ra nga dili kanang madinay ang laki or unsa pa ba diha. So next is chapter 2. Chapter 2. Sa kay title sa chapter 2. Chapter 2. Rape and act of lasciviousness. Mao na siya ang next chapter. Ang rape and act of lasciviousness. When we say rape is mao na siya ang entering the penis of a man to a woman. Nahagklase ang rape. And ang act of lasciviousness is kana lang siyang kanang hikap-hikap lang, like hikapon ka diri, act of lasciviousness na. Hikapon rin mong paa, act of lasciviousness na. So, hikapon rin diri. So, act of lasciviousness na siya. Kanang touching na siya ang act of lasciviousness. Then, sa Article 335, Article 335. So, Article 335 of the Revised Penal Code. So, Article 335 has been repealed by RA 8353, known as the Anti-Rape Law of 1997. Approved September 30, 1997. So, ang Article 335 daw is na-repealed siya sa RA 8353. Ang mao na siya ang the Anti-Rape Law of 1997. And then, the crime of rape is now found in Article 266A to 266D. So, ang ang rape is makita nimo ni siya sa kanang chapter 3 ni siya. Sa chapter 3, 266A to 266D. Ang 266A is who are guilty of rape. And 266B is penalties. And sa 266C, effect of pardon. And the 266D is presumptions. So ditong article, dito nimo mahibawaan kung unsa jud ang rape. And dito naka-state, dito nakabutang mga penalties, pwede makaso sa person nga kanang nakakumit ng rape. So that would be all. Thank you.